Genesis, chapter 4, si Cain ug si Abel. Isa, ang tawo miila kang Eva nga iyang asawa, ug kininanamkon ug nag-anak kang Cain, ug mingon, nakabaton ako og isa ka lalaki tungod sa panabang ni Jehovah. Dalawa, ug anya Yusab nag-anak siya kang Abel nga iyang igsoon. Ug si Abel magbalantay sa mga karnero, apan si Cain mag-umas sa yuta. Tatlo, ug sa nagairog ang panahon, nahitabo nga si Cain nagdalagikan sa mga abot sa yuta isa kahalad kang Jehovah. Apat, ug si Abel nagdala Yusab sa mga panganay sa iyang mga karnero ug sa mga matambok nini ug gitumad ni Jehovah si Abel, ug ang iyang halad. 5, apan kang Cain ug sa iyang hatad wala sa iyay pagtamod. Ug nangisag si Cain sa hilabihan gayod, ug nanhilad ang iyang panagway. 6, ug si Jehovah mingon kang Cain, nganong nasuko ikaw, ug nganong nagnilad ang imong panagway. 7, kung maayo ang imong gibuhat, kini dili ba pagadayegon? Ug kung dili ka magbuhat og maayo, ang sala nagahayad sa ganghaan, ug kan imo mamaw ang iyang tinguha, apan ikaw magabuot nini. 8, ug namulong si Cain kang Abel nga iyang igsoon. Ug nahitabo, nga sa didto sila sa kapatagan, si Cain mitindog batok kang Abel nga iyang igsoon, ug iyang gipatay siya. 9, ug mingon si Jehovah kang Cain, hain si Abel nga imong igsoon. Ug mitubag siya, ambat, magbalantay ba ako sa akong igsoon? 10, ug mingon siya, ansa ang gibuhat mo? Ang tingog sa dugo sa imong igsoon nagato o kanako gikan sa yuta. 11, ug karon kinunlo ikaw sa yuta, nga nagbukas sa iyang baba sa pagduwat sa dugo sa imong igsoon gikan sa imong kamot. 12, sa diha nga magauma ikaw sa yuta, dili na kini magahatag kan imo sa iyang kusog, magalaag-laag ug magadumulong ikaw sa yuta. 13, ug mingon si Cain kang Jehovah, ang akong silot labi ng dako kaysa akong mamaantes. 14, anya karon ginaabag mo ako nining adlaw gikan sa noong sa yuta, ug ako magatago gikan sa imong atubangan, magalaag-laag ug magadumulong ako sa yuta ug mahitabo nga bisan kinsa ang makakita kanako, mapatay kanako. 15, ug si Jehovah mingon kanya, sa tungod niya na bisan kinsa nga magapatay kang Cain, ang panimalas ipahamtang kanya sa 7 kapilo. Ug gibyutangan ni Jehovah ug patek si Cain Aaron siya dili pagapatyo ni bisan kinsa nga makakita kanya. 16, ug mipuhawa si Cain sa atubangan ni Jehovah, ug mipuyo sa yuta sa nod sa silangan sa Eden. 17, ug giila ni Cain ang iyang asawa, ug kini siya nanamkon ug nag-anak kang Inek, ug nagtukod siya og isa ka lungsod ug gihinganlan niya ang ngalan sa lungsod nga sunod sa ngalan sa iyang anak nga Inek. 18, ug kang Inak na tawo si Irad, ug si Irad nanganak kang Mahujel, ug si Mahujel nanganak kang Methusael, ug si Methusael nanganak kang Lamech. 19, ug nukuha si Lamech alang kanya duruha ka asawa, ang ngalan sa isa mao si Ada, ug ang ngalan sa isa si Zila. 20, ug si Ada nanganak kang Jebol, nga mao ang amahan sa mga nagapuyo sa mga balong-balong, ug may mga hiyeb. 21, ug ang ngalan sa iyang igsoon mao si Jubal, siya mao ang amahan sa tanan nga mga nagatogtog sa alpa ug sa flauta. 22, ug si Zila Yusab nanganak kang Tubal Cain nga magsasalsel sa tanang galamitan nga tumbaga ug putho, ug ang igsoon nga babay ni Tubal Cain mao si Nama. 23, ug si Lamech mingon sa iyang mga asawa, Ada ug Zila, patalenghugin ninyo ang akong tingog, kamo nga mga asawa ni Lamech, patalenghugin ninyo ang akong pakigpulong, kigipatay ko ang isa ka tawo tungod sa pagsumad kanako ug isa ka batan-on tungod sa pagbanog kanako. 24, kung sa 7 kapilo pagapanimalusan si Cain, si Lamech sa pagkamatuod pagapanimalusan ug kapiton ug 7 kapilo. 26, ug kang Seth Yusab na tawo ang isa ka anak nga lalaki, ug gituwag niya ang iyang ngalan si Enos. Anya ang mga tawo na nagsugod sa pagtawag sa ngalan ni Jehovah. 1, ang tawo miila kang Eva nga iyang asawa, ug kininanamkon ug nag-anak kang Cain, ug mingon, nakabaton ako og USA kalalaki tungod sa panabang ni Jehovah. 2, ug anya Yusab nag-anak siya kang Abel nga iyang igsoon. Ug si Abel magbalantay sa mga karnero, apan si Cain mag-umas sa yuta. 3, ug sa nagairog ang panahon, nahitabo nga si Cain nagdalagikan sa mga abot sa yuta USA kahalad kang Jehovah. 4,
ug si Abel nagdala Uzab sa mga panganay sa iyang mga karnero ug sa mga matambok nini ug gitumad ni Jehovah si Abel, ug ang iyang halad. 5. Apan kang Cain ug sa iyang hatad wala sa iyay pagtamod. Ug nangisag si Cain sa hilabihan gayod, ug nanhilad ang iyang panagway. 6. Ug si Jehovah mingon kang Cain, nganong nasuko ikaw, ug nganong nagnilad ang imong panagway. 7. Kung maayo ang imong gibuhat, kini dili ba pagadayegon? Ug kung dili ka magbuhat og maayo, ang sala nagahayad sa ganghaan, ug kan imo mamaw ang iyang tinguha, apan ikaw magabuot nini. 8. Ug namulong si Cain kang Abel nga iyang igsoon. Ug nahitabo, nga sa didto sila sa kapatagan, si Cain mitindog batok kang Abel nga iyang igsoon, ug iyang gipatay siya. 9. Ug mingon si Jehovah kang Cain, hain si Abel nga imong igsoon. Ug mitubag siya, ambat, magbalantay ba ako sa akong igsoon? 10. Ug mingon siya, ansa ang gibuhat mo? Ang tingog sa dugo sa imong igsoon nagato o kanako gikan sa yuta. 11. Ug karon kinunlo ikaw sa yuta, nga nagbukas sa iyang baba sa pagduwat sa dugo sa imong igsoon gikan sa imong kamot. 12. Sa diha nga magauma ikaw sa yuta, dili na kini magahatag kan imo sa iyang kusog, magalaag-laag ug magadumulong ikaw sa yuta. 13. Ug mingon si Cain kang Jehovah, ang akong silot labi ng dako kaysa akong mamaantes. 14. Anya karon ginaabag mo ako nining adlaw gikan sa noong sa yuta, ug ako magatago gikan sa imong atubangan, magalaag-laag ug magadumulong ako sa yuta ug mahitabo nga bisan kinsa ang makakita kanako, mapatay kanako. 15. Ug si Jehovah mingon kanya, sa tungod niya na bisan kinsa nga magapatay kang Cain, ang panimalas ipahamtang kanya sa 7 kapilo. Ug gibyutangan ni Jehovah ug patek si Cain Aaron siya dili pagapatyo ni bisan kinsa nga makakita kanya. 16. Ug mipuhawa si Cain sa atubangan ni Jehovah, ug mipuyo sa yuta sa Nod sa silangan sa Eden. 17. Ug giila ni Cain ang iyang asawa, ug kini siya nanamkon ug nag-anak kang Inek, ug nagtukod siya og USA kalungsod ug gihinganlan niya ang ngalan sa lungsod nga sunod sa ngalan sa iyang anak nga Inek. 18. Ug kang Inak na tawo si Irad, ug si Irad nanganak kang Mahujel, ug si Mahujel nanganak kang Methusael, ug si Methusael nanganak kang Lamech. 19. Ug nukuha si Lamech alang kanya duruha ka asawa, ang ngalan sa USA mao si Ada, ug ang ngalan sa USA si Zila. 20. Ug si Ada nanganak kang Jebol, nga mao ang amahan sa mga nagapuyo sa mga balong-balong, ug may mga hiyeb. 21. Ug ang ngalan sa iyang igsoon mao si Jubal, siya mao ang amahan sa tanan nga mga nagatogtog sa alpa ug sa flauta. 22. Ug si Zila Uzab nanganak kang Tubal Cain nga magsasalsel sa tanang galamitan nga tumbaga ug putho, ug ang igsoon nga babay ni Tubal Cain mao si Nama. 23. Ug si Lamech mingon sa iyang mga asawa, Ada ug Zila, patalinghugin ninyo ang akong tingog, kamo nga mga asawa ni Lamech, patalinghugin ninyo ang akong pakigpulong, tigipatay ko ang isa ka tawo tungod sa pagsumad kanako ug USA kabatan-on tungod sa pagban og kanako. 24. Kung sa 7 kapilo pagapanimalusan si Cain, si Lamech sa pagkamatuod pagapanimalusan og kapiton og 7 kapilo. 25. Ug giila pag-usab ni Adam ang iyang asawa, ug kini nanganak og isa ka anak nga lalaki, ug gituwag niya ang iyang ngalan si Seth, kay ang Dios, mingon siya, nagatadlo kanako og USA kakaliwat nga elas ni Abel, nga gipatay ni Cain. 25. Ug giila pag-usab ni Adam ang iyang asawa, ug kini nanganak og isa ka anak nga lalaki, ug gituwag niya ang iyang ngalan si Seth, kay ang Dios, mingon siya, naga. Tadlo kanako og USA kakaliwat nga elas ni Abel, nga gipatay ni Cain. 26. Ug kang Seth Uzab na tawo ang isa ka anak nga lalaki, ug gituwag niya ang iyang ngalan si Enos. Anya ang mga tawo na nagsugod sa pagtawag sa ngalan ni Jehovah.